Nataw na ang tagapagluwas sa kalibutan. Darna, luwas ako. Ayaw ka bala ka, dili na ka makantos. Bagay! Oh! Ay, nawala na. Nga daw. Ay, salamat! Nakapalit na yung kong bag-o nga, brief! Duha pa yung kabuok, pula o green. Ha! Di pariha aning isa. Nga sige kong side A o side B. Dagko na bigay boslot. Lipayag yun ako nga nakapalit kong bag-ong duha ka, brief. Oy! Masaning labhan. Labhan na yun. Kaya ibulan, pagkahuman sulubon na nato, nagibag ko kayo. Sus, di pariha ni kong isa ka, brief. Kini, kaya na, lama na may boslot na. Labay na na, oy. Hala, kanindot yun ma superhero, oy. Kakita ang tigluwas sa mga tao. Howd ki si Darna, bay? Pwerte pa yung kusgana. Ako po, bay, gusto ko mahimong superhero. Pero wala lang ko'y suoton. Uy, sakto! Naipurol si Papa, Red. Magdali ko, be, basig na manginang lagtabang. 5 ka oras na. Siguro uga na gyud ron. Nga, ako na sulubon. Ha? Asa naman ako mga brief dire? Kinsa kay nang hilabot tupod sa kong brief? Bago pa kayo to. Kini gid ako anak. Nangandoy kini ka mahimo kung sa pilino. Tama gid ay. Si Charmaine gyud. Kalon lang yung kamataa ka. Nataw na ang tagapagluwas sa kalibutan. Darna! Tabang! Tabang! Hala na nanginhang lagtabang. Usao man ako ni ha? Tabangan. B, luwason. C, tiwasan. Ay, tiwasan. Tabang! Tabang! Ayaw ka bala ka. Nana si Darna. Darna, luwas ako. Ayaw ka bala ka. Dili na ka makantos. Bagay! Mission success. Mangita na po kong tabangan para tiwasan. Agay, kasakit ang ngipon. Agay, kasakit ang ngipon. Uy, nanapoy manginang lagtabang. Tabangan. Titiwasan. Tabangan na lang. Agay, kasakit ang ngipon. Hala na si Darna. Ako ba imong gipangita? Ako'y sulbad sa imong problema kaya ako si Darna. Darna! Kabangi ko, Darna, be. Sakit kaya akong ipon. Sige, ayaw ka bala ka, piyong. Nya nga. Sige. Gipangan ako nga magluwas sa kalibutan. Oh! Ay, nawala na. Nga daw. Sige, wala na kay problema. Di na ka mapadintes. Madto na ko. Ay gani, kay natanggal. Ay, salamat, Darna. Kiray, Cool? nakita ka ni Charmina? Ay, si Darna? Darna? Positive yun! Asa siya? Tuwa dito, Cool. Karoon na kang Charmina haka! Help! Help! Somebody! Naan na po'y nanginahanglan. Somebody! Somebody! Ay, nagkabala ka. Kaya ako si Darna. Pa? Nganong imo man nagkikisi ako ang brad? Kabalo ba ka, Charmina? Tulong ka tuwing na kung tigom-tigom man aron makapalit kong brief! Dali, dali! Ayaw pa. Ikaw! Giamong ni mo na akong brief sa imong pagdarna-darna! Okay ba? Wanagi ko sinabot ko. Ulit! Agay ba?